Pila man ka oras para musod pa ang gitawag og hot pursuit operation. Doon na ba'y krimen nga nahitabo? Baguhay lang nahitabo, nagkasibat ang suspect, nag-hot pursuit operation ang mga pulis. Sa ingon nga sitwasyon, di na kinahanglan ang warrant of arrest. Pila man ang oras nga i-observe sa mga pulis para musod ang hot pursuit operation. Under Rule 113, Section 5, Paragraph B sa Revised Rules of Criminal Procedure. Baguhay paganing nahuman ang krimen ug ang atoang mga law enforcers dunay personal nga nahibaw-an base sa mga sirkumstansya sa pagkahitabo sa krimen, pwede nilang dakpon ang akusado bisag way warrant pinagi sa hot pursuit. Pero pila man ka oras? Ang balaod wa gyud nagsulti, pila ka oras? Silent ang balaod ani. Pero sa mga desisyon sa Supreme Court, mulapas na gani ang 24 oras human sa krimen, di na musud ang hot pursuit.